Usa sa mga bukirang barangay sa Talisay City ang wala pagayod na kapahigayon sa SIM card registration. Hinungdan nga nanawagan sila nga may ipahigayong off-site registration ilabi na sa mga bukirang dapit. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Usa si Konsehal Joel Orbiso ug kaubang mga konsehal sa Barangay Haklupan ang wa pa makaparegister sa ilang SIM card. Pipila ka hinungdan kay dili siya techie ug lisod ang signal sa ilang lugar. Hinungdan awhag nila sa mga telcos nga mopahigayon og off-site registration sa ilang dapit. Kami sa barangay, una gani mo na problema, mas labaw pa ang among mga tao sa among barangay. O tabangan, Mr. Cos, no? E mismo among barangay, signal na ba usahay, dili mayo. No? Na panahon nga, dili may makapick up og signal, nasa panahon nga okay ra ang signal. Tungod niini, makiglambigi si Konsehal Eduardo Gullias III sa mga tagduma sa mga telecommunication companies aron mopahigayon og mga off-site SIM card registration sa dili pang Abril. Karong Abril ang deadline sa SIM card registration. Ang atong mga constituents maka-benefit man gyud from it. Ang ako lang is ganahan lang ako like maka-sit down with the kanang mga telco so para maka-storya gid mi and maka-mesh mi sa mga ideas on how to unsa man na mo pagplano pag kanang para mapagawas gina siya ba kanang nga event. Anda minong musanong ang opisyal sa usa ka telco sa hangyo sa konsehal. Initially, naapod tay areas nga kita mismo ang mo reach out based on our assessment. As discussed, na ay within Talisay City, amo na nga paningkamutan mga areas nga highly populated areas, highly accessible areas within the metro, in partnership with the different potentially mga malls or mga areas or schools para maproteksyonan ng atong mga customers. Nagsugod kini sa pag-blacklist o mga 50,000 ka mga fraudulent SIM cards. Uban ni Philip Patricio Gliofer Lumayag. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.